%99 siguro inani ang bata. Basta pagkaon. Wala in taon. Hindi lang kami eskwela. Katulog ng gani kaya sa pamurasan abot gabi eh. Matug. Hindi. Friday naman karon. Tomorrow wala na, Saturday na. Wala na klase, last day na ron. Ay, bila kay wala. Last day na ron sa klase, sige na. Biya tong kanon ba, atong liguon na ba. Ali. Ay, saan naliguan? Pamatahan na kay mga on. Kaon al na. Arin na. Balik man yung naghigda oh. Baka alala. Sakto na oy. Ako ibalhin. Arin na. Arin na na. Loya po na niya. Matog pa ka? Matog pa ka? Matog kag balik? Muna yung problema ni guys ay. Na, dako yung problema basta pukaw na. Tog jud siya balik. Sige, tuod lang, tuod. Pahuway-huway sa.